magbuot man mo kung magamit mi og filter. Wa man gani mi nagbuot nga wa ka ang pingin. Wa man gani ta ang pingin. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Nga magbuot man mo kung magamit mi og filter. Wala man gali mi nagbuot nga wa ka ang pinga. Ikaw dayon dayon. Mas gamping.